Taan nyo, kinsa nang nasa kong luyo na. Tarog tanaw, kinsa na. Selfie may kadiyot. Idol na ko ni bangis ka ni GC Rubio, pinakabangis nga challenger. Ulo tayo, luyan. Shout out dahil sa tanang mga followers ni Beatmaster no, sa mga followers nako nga makakita sa video ni Beatmaster nga na ako dito. Daghan gi mga pangutanan nako ba. Daghan gi mga pangutanan nako karong adlaw ako ning tubagon ta ng pangutanan ninyo. Nga kung magsugat nga kung pangutanon karong tubagon ko ni parte aning vlog. Ang una na kong tubagon katong daghan ginangutanan nako nga followers ni Beatmaster nga ngano ko nung wala na ko dito sa yang vlog ngano na ko ni apil nga unta ko ni apil pa lang ko dako na jud ko followers siguro sikat na ko ron tubagon tama no ang kanang mga challenge ni Beatmaster ang kanang mga tao nga naabot siyang balay pag challenge ang kanang uban iya nang gi-message kana sila si kanila si Jason na sila group chat nga patuon silang balay ya kami mga mahina maadto mi sila muhangyo mi nga maapil mi muna kay di masad siya kabalibad iya mi papilon mo na nga makatagol mi sa mga kusog nga vlogger kana silang mga vloggera sultian ta mo tuganan ta mo nganong naana sila permi ni Beatmaster nagkuyog na tungod kay duna nay group chat sila si Beatmaster duna sila group chat nga mga sikat na sila lahi man na sila nga vlogger kaysa kami kana sila nga vlogger sultian ta mo no mga viral vlogger na duna nay mga viral ba mga viral lang gani ang imo mga video lahi na sila namo kay kami wa man mi viral kana mga viral nga mga video nakakwarta ni sila na sila mga ads na sila mga promosyon gikuha na sila mga promosyon kana mga duwa sugal pero kami nga vlogger nga mga wala pa gani mi viral sultian ta mo no kana amo jud tinangutana maabot ra magita ng pangutanan nyo nga kung nakasweldo na ba mi sultian ta mo no ang pag-vlog lisod kuhaon ang sweldo inang ano kung wala kay viral nga video di jud ka kakubra ngano man ang kanang views nga 20,000 maglisod man gid nag-abot og piso dollar maglisod nag-abot labi nagdili human nun pero kanang mga viral vlogger ang ilang mga video na tag minilyon man na dagko na kinakwarta nya kami unsaon na mo pagkakwarta nga ang among views kinadakan na ako kinadakan 160 views 160k na 70k kanang 70k kanang 60k ang dollar ana $3 maura na unsaon pagkubra ana nga ako mga views na 1k 5k 6k ang kwarta na kutubra sa point wala ka piso dollar mo nang dili gid mi ka kumpra kay kanus apa man na matigom nya naa pa man mi mga upload nga dagko kay views nga copyright man na wa man ginay kwarta wa ginay kwarta bisag saan pa na nimo mo viral pa na wa ginay kwarta kay gibutangan man dito og copyright gibutangan man dito sharing pero gibutangan og share pero unsa may imong bahinon nga pila ray kwarta ato $3 $2 sakto ra to nila sa tag-iya sa music kanya mo na nga natubag na nako ang pangutana no ninyo nga dili pwede mi ka kubra unya about sa parte sa Beatmaster mo na nga wala ako dito kay di man ko pwede magsige dito kay pareha na rong si Beatmaster mag-vlog diha sa ilaha pwede ko maapil ana kay naa man diha pero adto na gina sayo di jud ko pwede kay wala man ko ingna ug maadto ko dito ako'y pretty ako'y gastos kaon nya kanang mga kuyog ni Beatmaster iya man nang gichat nga kuyog ta dito sa to pa kung chatan gani ka ni Beatmaster insult na kana sa kaon ug sa allowance o nya kana sila wala na sila nag-apas sa sweldo ni Beatmaster kanang ning kuyog ni Beatmaster nga layo sila si La Stanley kay nag-apas po na sila nga maka-content sila ilaha nga naa si Beatmaster kana Beatmaster idol jud kay kana idol jud kay ko na si Beatmaster kay nang ano kung ato ka sila pwede ra jud ka maka-video nga mag-vlog na siya pero kung nag-content na siya nya mag-video ka iya kang ingnon nga unya ra na i-upload kung mahuman ako og upload pero kung mag-istorya ra mo pwede ka magsige video ana pero ang problema mag-unsa man ang mag-istorya mo pero ang inyong istorya dili taro nga content di gyapon ka mo taas kung kabalo jud ka na jud kay pareha nila ni kuan basta naa na siya taga San Fernando na Marino tanawa sige si kuyog ni Beatmaster tanawa karon nala siya viral mo nagiingon ako niyo mga idol
daghan kay mga vlogger o mga idol nga nahibong ko nga nang wagid sila muundang nga dagko na kay sila followers wagid sila ma-monetize. Wala sila muundang mga idol kay gianugnan sila sa ilang followers nga dako na kayo. Unya wala gid sila ma-monetize. Unya mangutanas muna ko nga nang wala jud ko muundang, wala ko kakubra. Unya dako na ko views o gagmay pa kay ko views, unya gamay ra kay ko followers. Alang ang muundang ko nga monetize naman ko. Bali-bali ang among mga rason. Gamay ra kog followers pero monetize nako. Gamay ra kog views pero monetize nako. Napoy uban nga dako kay followers, dako kay views pero wa gid sila monetize. Kanang ubang mag-comment diha nya dunay mga pangutana tubagon ko na kay mata sa atong video kini lang sa akong istorya. Sige mga idol, daghang salamat sa nakasabot ug daghang salamat sa naglagot. Selfie ni kadiyot. GC Rubio, pinakabangis na challenger.